Epektibo nga pamaagi sa mga pag-ampo. Number 1, confession. Mangayo gyud kag pasayloan sa Ginoo sa tanan nga imong mga sala ug buhian sad nimo o ang imong pasaylo ni adtong mga tawo nga nakasala nimo aron dunggon sa Ginoo ang imong pag-ampo. Number 1 to ganina. Number 2, mapasalamaton ka kanunay sa Ginoo, magsugod ka sa imong mga pag-ampo pinaagi sa pag-express sa pagpasalamat sa Ginoo sa mga panalangin nga iyahang gihatag sa imong kinabuhi. Number 3 is worship. Pasalamati siya, simbaha siya, inunimo siya, Ginoo, gisimba ta ka kay angayan ka nga mudawat sa ako ang pagsimba. Number 4, prayer journaling. Isulat nimo ang imuhang mga prayer request, unsay imong reflection o insight aron maimuhang mamanmanan nimo unsa ang imuhang mga giampo doon na bay pagtubag sa Ginoo. Number 5 is kung mas labing maayo kung doon na kay kauban nga prayer partner aron nga maka-encourage sad nimo o magagiyan nimo labi na panahon nga doon na kay mga problema. Number 6, meditative prayer. So, mga mamalandong ka na ay gitawag nga mga worship nga mga kanta nga diin makapamalandong ka sa pagkamaayo sa Ginoo samtang naga-offer ka sa imuhang mga prayers diha ngadto sa Ginoo. Dunay mga recommended nga mga worship, Maranatha, album kang Benny Hinn sa iyahang gitawag nga worship nga doon na siya masters worship nga track albums, no? Diha nimo siya nindot panggutong mag-pray po ka nga doon na kay mga worship inspired nga mga alawiton. Number 7, sa imuhang mga pag-ampo pwede sad ka mo gawas unya kanang kay kamura sa Ginoo pangita gyud usa ka lugar nga makaistorya ka sa imong gibati sa Ginoo nga dili ka matandog. Kato lamang ang mga buluhaton nga epektibong